Hello, good morning mga guys. Niyara lang mga guys. Sayo kahit maglungag kung saging mga guys. Ug kamuti mga guys. Niyara mga guys. Niyara tumutang ang sweet. Kamuti mga guys. Niyara guys. Tilamihan ni mga guys. Butang ang natin tubig mga guys. Niyara mga guys. Niyara guys, luto na itong saging mga guys. Butang na itong ginamos mga guys. Niyara. Mga guys. Pusan na itong limonsito guys. Niyara malami. Yes. Butang na itong suka mga guys. Ayay, kalami mga guys. Yan na guys, mamahaw na ta. Diyan nagpalit din saging buntag sayo ah. Saging ikas dawo mga guys, pati lami ah. Dabo kayo. Dagay kamote oh. Pati ang boss mo guys. Kapul. Mahaw na ninyo mga guys. More na ako pamahaw. Thank you for watching mga guys. Mo ni saging sa probinsya mga guys. Kanya kalami. Tao sa ratos ginamos mga guys. Ano mo to? Ginamos na tugnos mga guys. Na. Yap guys. Suka sa lubi. Pure coconut ini. Patulimas ginamos mga guys. Pero yung mga guys ginamos oh. Terus dulu na mga guys. Pati na pagkalabo ha. Kamuti mga guys oh. Tapol nga kamuti may tapol. Katamis sa mga guys. Katamis sa kamuti. Bagong harvest ba? Kamatis. Okay. Busog na pamahaw mga guys. Mo lamig kayong pamahaw mga guys. Suka guys. Suka sa tuba. Lamig yan. Lamig yung pamahaw. Mau ni among kanunon sa probinsya mga guys. Saging labo kayo. Ikan sa Davao. Thank you for watching mga guys. Thank you.